Ini naman mga padi na pagkakasagma yan yung ngaran na di sa bulan Sorsogon kalintugas or bungkang. Yan, duha na klase ang gahoy sini. Mga masiramon man ini mga padi pang bangot sa gulay. Yon, tinamaan na mga padi. Masapin mo nagta para diri malanit sa kamot. Yung good morning mga padi, good morning mga padi. Panibagong araw, panibagong lawod naman kita mga padi. Niyan mga padi, asiraw ta pang tuloy ini kadlaw. Tulok adlaw ini sa irom sandagat na sirawon ta 25 na bubutrap. Kaya lang mga padi, grabe an kuan yan, raparapon ang dangop, kunok. Ano mga padi, diri na imod ang bulod daw. Oh. Diri na imod mga padi ang bulod, kaya si sakit ako yang palatandaan ta, diri na imod. Kaya pumirutan ninyo batak mga padi. Sira lamang daghan ang sulod kay badi lamang makabakal lamang kita bugas makalibre sa isuruda nanan mga padiyon ta dito madihon bahatagan ta masin mga ihawon. Pumiro na batak mga padi. Dayman mga padi. Sa pumiro ta na batak mga padi, may mga sulay bagyo naman ho. Ang mga paborito nun sa padihon tanan mga madihon. Yan yadi mga padi ho. Manginingaranan di sa bulan Sorsogon mga padi na turos. Yan, imudan itsura sa turso. Makulog man ini makatunok mga padi. Oh. Ang palatandaan ta palang sini mga padi na bubutrap nato, mga bulod nan haralang kaw na lubi o mga punong kahoy. Kaya pag irog sini nagrabe ang alupo, si sakit kita magkahit sa bubutrap ta. Si sakit kita maghanap. Pangduwa mga padi oh. May mga padi ang ginangaran na di sa bulan Sorsogon na latab. Yan, puti na isda. Yan, masiramon man ini mga padi. May mga kasag mga padi. Ini naman mga padi na pagkakasagma yan yung ngaran na di sa bulan Sorsogon kalintugas or bungkang. Yan, duha na klase ang gahoy sini. Mga masiramon man ini mga padi pang bangot sa gulay. May mga umang mga padi ho. Mga umang. Mga padi ho. Ini nga ngaranan ni di sa bulan Sorsogon mga padi, pangaran sini umang. Ya, mga cute mga padi oh. Saro. Jadi pasarok mga padi oh, habok magluwas. Takot ka na. Jadi pansarok mga padi oh, pangtulo na umang. Yan, buruhian ta man gihapon. Kay Roman. Jadi pa. Yun. Tapos na kita magsiraw mga padi. Ala siraw ta lang 23 piraso na bubutrap. 25 ang sirawon ta nawaran 2. Kaya mahimo na naman kita. Irog talaga mga padi. Dili pa iwasan na dili mawara. Kaya minsan paghali ta may nag-area man na hikot. Yan tapos mga padi. Ang siniraw ta na 23 na piraso na bubutrap. Inabot kita 5. Yan nagabot kita di alas 7. Nagtapos kita alas 10. Alas 10. Alas 10, sobrang alas 10 kita nagtapos. Pagbasap mga padi. Kada saro na bubutrap mga padi, ang siraw ko. Kada saro na bubutrap, saro na kawit. Kay kada saro na bubutrap, tungasa ko na baybayang baat. Kaya diri talang ipapaimod sa mga video para diri maghalabaon. Para diri maghalabang video tayo muda mga padi oh. Oh, tago pa talaga mga buludo kaya inawat kita. Sobra tulo ka oras. Kita sa lawod. Mauli na kita. Ayan, di pa lang kita mga padi oh. Oh. Yun. Yan di pa. Ito pa. Sigurado ng panggugas ng mga padi. Gapuhunon talaga ng mga padihong go. Nasa ako na naman. Kang padihi kayo nakasilupin. Ini may palain. Kaya wala hindi nagkatampo oh. O di sa liyaw. Aram na yung... Pard, ano ka ba Pard? Ito. Kulay. Kanina niya may palain talaga. Iba man palang talaga mga pulis.
Ba. Tulis ha. Padidagol pa lang ang para tunga Oo. na pare. Tibayo pa lang yun. Hindi ada mo dia pagturunga Maulan. Tibayo pa lang birds. Inturunga na san mga padiyunta. Yun mga pade. Ay lang niyo pagkalimuti mag-follow, like and share. Yun lang mga pade. Salamat unon.